RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago niya ng tugan ng malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagpawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Lario, ginaingon, ang babae nga way make-up, simple, ug nindot tan-awon kay natural man ang kagwapa. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Candelario Martiniano. Candelario. Maayo kay ni akamong duha. Ngano man unta ate, may isugo ka namo ni Martiniano. Martiniano. Nagparehas man mong duha. Ni anta syudad, wa man tas probinsya. Candelario ug Martiniano gihapon ta ani. Okay, unsa man dahi mong gusto ha, Martiniano? Suon ko tate. Mga mangod gumin mong duha. Bitaw. Di pwedeng mahimon lang Yano. Mm. O di ba Yans? Ha? O kinis Candelario. O ano siya? Lario o dili Kandila. Kan si mo nimo. Nindot mo imo angga. Yans. O. Sabi gusto nimo ha? Do Lario? Pwede po lari. Paghilom mong duha. Naanag akong tawag ninyo sa tinuod ninyo mga pangan. May ipahimangno ko ninyo. Kay ni naman mong duha nako. Tabangi kog atiman sa ako mga borders. Sabay mong buhaton. Bitaw te. Kamoy tiglimpyo sa mga kwarto. Nya magtunga lang mo kwarto nga limpyuhan ha. Magsabot lang mo duha. Kay napuo man ka kwarto so taglima mo ka kwarto nga limpyuhanan. Nakasabot? Sige te. Sabot. Swerte kaya itong maguwang, no? Nakapuyo din siyudad niya. May negosyo pa. Sus. Saan ka tibuat sa eskwelahan to college? Kita taon, mga ugom sa batang duha. Ano lagi? Ako Isa tingnan ni atong ati Larry? Juan, madam ko yung sikingan ko niya. Kalimot ko. Limot ko na. Tagsa naman ito ko. Lagi. Sa mo kita ko. Anang, kanon mang lapis. Di maisuwat. Katulog yung gisuyo bra kong tinta. Purgi ko, kauno katong ata sa dukot. Kami kayo. Oy, kalimot. Usa to? Kuan ba, ang lapis ba? Di mo ito isuwat. Hindi din mo isuwat. Ang mga ugom sa banta. Mga ugom na kita. Mga ugom sa... Ikaw noon. Nahinomdom ka pag first year high school. Katong kitang duha. Gipangutan na ka sa maestra. Kung sa itawag anang makalimot na. Nya unsa may magtubag? Anesthesia. Wow. Unsa rin nga? Unsa rin be? Unsa rin? Anesthesia. Unsa ko rin sakto? Tubaga na be? Ang sakto na, amisya. Abadaray, gusto na mo anak. Pulos mo mga sayop. Amnesia ang saktong tubag. Kumikal lang ni. Kumikal lang ni. Daan bagyog ko. Amnesia lagi. Unsa to te? Amnesia. Amnesia lagi, oh. Sige lang mo lumba sa hambog.
Bebe, tabangin yung limpyo ang usa ka kwarto kay nagpaingon na dinhi ang mo-occupy anak. Uy, Yan. Unsa ibot pasabot niya, ati? Unsa nang mo-occupy? Saan naginuhungay mo diha? bilibog sa gadi ko. Susay pa sa buta ng occupy. Ang bukupay, tingnan bukupay. Vamos, hay, pastilan ninyo. Tete, usay pa sa buta ng occupy, te. Mo poyo or mo abang sa kwarto. Ay, abi na kong bukupay. Occupy mo ron. Mo occupy. Occupy? Oh, mo poyo or mo abang sa kwarto. Sa laktod, usa sa akong mga borders din. Yes. House. Sige, te. Pagkasama, baby. Sige, te. Dala, sige. Paglimpyo, Paglimpyo, sa niya. Wow! Ganahan ko din sa imong boarding house, tita. Hinaot nga makauyon ka ug magdugay ka dinhi, Abigail. May mo ka na musul sa imong kwarto. Sulo ra nimo ang maong kwarto kama may imong gusto nga wa kay kauban. Mao lagi tita, uy, kay di ko ganahan nga doon na ko'y ka boardmate. Sige na iha. So das imong kwarto ug pahuway una. Nisod na siya siyang kwarto yan, nisod. Taglili. Ako sad, be. Irong. Ako sad. Wala. Nagubo siya sa iyang... Unsa? Sa iyang... Sa iyang sapatos. Ay, lami. Love. Nakuha ko na itong passport. Boy dintang manglarga bisag asa napita sa nasod. Nindot ko mao ka Oo, na. sa gawas sa nasod. Pero, love, Pero unsa love, ha? kisa may muda sa boarding house kung wa na tang duha. Kami? Kami? Kamong duha ka igsuon ta mo ug makasalig ko ninyo. Abi na Kining muhangyo lang ko ninyong duha. Oh. Tarunga in town ug atiman ug tagad ang mga borders namo, ha? Kung giyon sana mo sila sa pagda, mao sa inyong pagda ninyo, okay? Uy! Kabugat nila sa... Ganong bugat man laryo? Kuan, dandoon magkana mo sila. Kadaghan nila, kabugat mo na. Ilan ba yung magotok, Lario? Lipat ko kaniyon. Abi na kung bago karaan man eh. Ayong tubay anak nila lang. Bebe, buti pa sabot ni kuya nimo. Nakarungo ninyo sila sa pagtratar, sa pag-atiman. Ay, good pagbinogo. Unsa to, altar? Pagtratar! Altar. Ito bago karaan. Sige. Tuon ko ba kayo sila? Sige, te. Walang kao na mo silang tanan. Ate, kuya. Hain din sila si ate o kuya. 2 days ako makakita lagi nila. Tuwa sa Japan, nagpahayahay. Nga na maunta, Miss Abi. Kuan. Mula ka manggod ko o gusto na kong palimpyo ng akong kwarto. Ako lang limpyo sa imong kwarto, Miss Abi. Sige, palihog lang ko, Larry, ha? Darang yawi, basta gabi pa ko muuli. Hi! Okay, Miss Abigail. Wow! Tagalig panty. Nail kulor panty. Unsa man kasi panty? Kagagmay. Mura man pertabon la sa atubangan. Bikin kimutong. Mutak. Imagine man ako ang akong simut, ang kuan ni Miss Abigail. Gunitan ko lebih. Abigail. Lari! Naku pala niya nagbiti. Nagungsa magalia. Nagungsa. Ako yun. Kumain mo tayo na. Nagungsa ka niya, Lari.
Tiba-tiba, ang grabe. Tiba-tiba ang mata. Apuahan na apa. Balik ha. Uwaw lang ko da. Kalit magbalik sa agi si Miss Abigail. Beda. Uwaw ko. Puahan na tarbas uso-buso. Ay, hapit na kita. Huwag mo ka manilas bertahan. Hapit na itong kasuka. Apakah jadi boy? Kalimut ko. Wag. Nakasibat kong panty ni Miss Abigail. No. Lah. Panty. Panti nga? Oh, panty. Murah mo nagburundang mama. Welcome home! Ate, kuya! Oh, mura-ura mo ka ng katubitang nasa mga jeep. Kumusta naman mong duha din eh, ha, no? Okay ra kaayo, ate, kuya. Ate, kuya. Sa isumpay ka ni Ana? Di mi manaygon. Kasi permit. Ay, May reklamo ko. unsa pa ka na, Abigail? Unsa? Uy, nangawa ang imong mga underwear sa kanang mga lace na tibak? Yes, madam. Uy, isa may ginudahan ni mo nga mao'y nagkuha. Either si Larry or Yano. Uy, kawatag panty. Imbestigahon ako ang duwa. Kuan, kuya. Asa man, ha? Nana ko ang usa ka buok kuya usara. Usa Sabi na ko dito panty. Usa man. Kuan, abi na mo burunda, kuya, na may ginansilyo. Intato mo burundang mama. Sa? Nagpakauwaw lang mo. Uwawan mo kami sa ate ninyo. Ha? Laryo, iuli ito, Laryo. Dili naman pwede kuya. Kaya nga naman. Pwede naman buslutas sa atubangan kuya. Utang Larry ay. Usa! Ay, nainlabon ko ni Abigail. Karong adlaw, kinahanglan makasulti ko ni sa akong gibati. Panguyaban ako siya. Si Miss Abigail, mo pa'y pagsudya ang kwarto. Ha? Agto ko sa among kwarto niya, no? Liion ako siya. Naghubog siya siya. Yung hubog yung panty. Ano na nagbitay? Mana may nagbitay ni Miss Abigail? Pagkaoy, laki, bisa bigil. Unbelievable sa limoy. Lalaki kang dako! Lord! Dako ra ba kang nagbitay ha kaysa atong duha? Huwag ato pa rin nauyab rakad sita. Kay magdako pa yahan. Kita may mahimong babae at higil. Sure ka na, Laryo? Sure lagi ko. Lalaki si Miss Abigail. Lalaki siya. Ngayon na lalaki. Uy, nabuha. Magkaya mo duha. Lakas na! Wa ko magdahom. Nga sa kasimpol siyang kagwapa, lalaki ba di ay si Miss Abigail? Lipong kong kadiyot, oy. Wa ko makatuo sa akong nakita nga. Tay, dito kang Miss Abigail. Babaeng bayot man di ay. Magod mga kasama ang kaagin ni Laryo, dinining atong tulumanon. What's the style? Babaeng bayot is kining maong sugilanon, giswat ni Cecil Danyustos Cabrera sa direksyon ni 3D Adrocan, Spinner, Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, Soundman Christian The Walkers Jano,
dalit ka na to sa RMN Drama.